Init ang tika. Na, isunod na nato ang atong onion. Ni barato na, tag 150 ng kilo. Guys, welcome back to our YouTube channel. Today, wala sa tayo mukbang, no? Mag-healthy recipe sa ta, guys. Magluto ta og sari-sari, no? Healthy kani nga recipe. So, sa way duha-duha, magsugod na ta. Very sayon ra ni, no? Init na ni akong kaha. Ato iuna ang mga tambok, guys, no? Tambok na to. Ato pakupsan ang tambok. Videographer, tirahe. Itong butang nga gamayng oil kay medyo gamay ra atong kuan. Tangan ng gamay. Gamay lang. Simple og sayon. No? Sus, paborito ni nako, guys. Pagkabata nako pa. Ya, dire. Ano itong mga ingredients na uban? So, katong karne nga unod, onion, garlic, kaning sari-sari nga pinalit na ko sa merkado, oyster sauce, napinabilin nga, tambok. Then, fish sauce, optional lang ng fish sauce, pwede mo gamit og asin, soy sauce, ground pepper, og tubig. No, maura na! Guys, sa katong bago pa sa tong channel, no? Welcome sa katong mga karaan na diha. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Road to 4,000 subscriber na kita, guys. Daghang salamat. Nagluto tag sari-sari. Ato lang na i-brown din. I-follow na nato. I-follow na to ang kaning kaning unod. So, before na to isud ang unod, guys, atong butangan og patis. Pakita, ilikot. Kaya na to patis, ito lang siya haplasan. Additional aroma ba? Pero optional rin eh. Pwede rin digwa. Pero ako, kinahan ko para na ay additional aroma. Patis. I-massage lang ninyo, guys. Ato na ni i-add ritso dire kay nanay ni-extract mantika. Ato ning lutoon. Kung ano lang sa luto. Kaya okay lang, hinay lang. Sa katong wala pa nakasubscribe guys, road to 4,000, click the subscribe button below. I-click na po ang notification bell para ma-notify ka og natin mga bagong recipe, mukbang, laag, og pohon farm. Natay backyard farm dito gamay sa Barili, Manukan, Rhode Island Red. Shout out ako dahil si Sir Yamumo Backyard. Shout out ni mo, sir. Naa siya sa laing dapit, sir. Luto tag sari-sari, sir. Kumusta imong mga manok na yung banggitan, sir, no? So, shout out ni mo, sir, no? Amping. Daghang salamat ay, sir, no? Sa mga tips na imong gihatag na sa pagbuhay og Rhode Island Red, no? Taga San Fernando na siya, guys. Subscriber na po na to, amigo na ako sa Facebook groups, no? Sa mga breeder diha. So guys, hapit na mo ko post, guys, no? Ang atong baboy, no? Kumot mo ganay lami kinis tanan. So shout out din ako si Carlo. Shout out ni mo, boss Carlo. Na din siya Facebook page, guys. I-atog, i-support, guys. I-like na to, guys. Kana ibutan ako sa screen. CN Photography. CN Photography, guys. May kaya na siya ma-mixture, guys, no? Na siya Facebook page. Ato ang ikuan. Atong i-like, guys, no? Shout out ni mo, by Carlo. No? So, shout out po na to si Maria Lavilla. Na po na siya ikuan. Facebook page. Kauban na ko sa kanang Dranix sa una, shout out ito ka Dranix, no? Nana siya yung Facebook page, magluto na sila mga Korean ramen, no? Kuhan ang pangan, Daibusu ba na? Daibusu ka na, ibutan ako sa ato ang kuhan screen, no? Mga na siya. So, shout out po na to si Ronde Vergara, kinakusgan na akong supporters, guys. Taga Barili na siya. Shout out ni Manoy. Ang t-shirt noy kay nakadaog mga pohon. Ako ran yang i-print, papako ka pa-print ko. No, shout out ni mo Noy Ronde. Dayon si Kuan Master, kauban ako sa bukid, guys. Shout out ni mo Master. Alex Sinto, shout out ni mo bay. Shout out na lang po ni nato ako mga kauban trabaho, mga
GH Manpower, no? Ug sa among facility, shout out Randy Villegas, no? Shout out Boss Randy kanay para imo ni Boss Randy kay healthy man ni healthy nga recipe. Sa paman si Boss Gerard, shout out ni Boss Gerard nga pero may tanaw sa ato ang mukbang, no? Og syempre ni Boss Erne, pinakusgan, pinatasan sa facility. Shout out nimo. Guys, mo na ni manata sa atong shout out. So, okay na, tanawa yung nanay golden brown na pakita. Ilikot, nara. So, this time magsugod na tagisal ato lang na isa aside diri sa kilid. Garlic, guys. Init ang tika. Ato lang ng igisal. Na kitara. Nanimaho ng garlic likot, di ba? Kumot na siya. Nanimaho na. Isunod na nato ang atong onion. Ni barato na. Tag 150 ng kilo. Sa onion diri sa amo sa Cebu. Na. Kayo na nato. Tumutuon. Paggawas ang aroma. Okay. Mix na nato diri ang karne. Daog na. Sunod na ako dayon diri ang kaning utan. Ako gisalon. Kapil. Lahos na tanan kay mix na mangguneda ang pagpalit. Ako sa ikot para mag-isal ba. Halo lang. Careful lang, may yabo. Na. Likot. Kuha ra. Na. Sus, kalami. Ayun guys, atong timplahan og ground pepper. Kana, ato na ning kuan nun. Hana kay lami ng ground pepper. Dayon, fish sauce guys. Pwede mo gamit ko diri og asin. Mas ganahan ako sa fish sauce guys kay lamian ko sa iyang aroma. No, kamo na lang tansya sa inyong timpla ha kay lain tag timpla. Kanyo sa kaluwag kung butang. Pati soy sauce do kaluwag. Tulo. Magbutang pamantaan ni og tubig ay mo kabalaka mo parat adjuston na nato guys. So mag-add ko og oyster sauce guys. Ato na ning dunganon tanan para uska bukala na ni daog na dayon. Rehilikot kuan nga oyster sauce pila ni 30 grams ra usara ka sa sachet. Daog. Dayon akong i-mix niya yung tabunan na dayon sa pamay-dugayan. Optional ra tong oyster sauce guys, pwede tuwa pero istingin ninyo og butang, di ba? Lami pud siya, maka add-on siya sa flavor, no? So kana okay na. Mag-add ta og tubig, no? Tansyahalan yung tubig ako sa 3/4 nako. Panigurong usa ka mag. Daog ra usa ka mag na tubig. Nya. Ato dayon ni siyang abuna lang ni nato guys or pabukalon mga 7 to 10 minutes daog na siguro ni. Balik lang ta after. So guys, after 5 minutes, no? Ibukal ato sa ukayon gamay para ma-appealing as babaw. Luto na magani ni guys. Gamay na lang kuwang. Ilawan na to ang timpla. Adjust na mo dire para diretso na ta. Kutsara. Kuha naman dito, add lang ko gamay patis. Daog na guys. Ato sa ning pabukalog balik mga 3 minutes na siguro. Luto na mga utan. Sabunan sa nako mga 3 minutes ha. Kaon na din ta. So guys, mauna ni ang atong sari-sari ni Tatay Opa o transition to good recipe, good healthy recipe. Sige lang tag mukbang usahay magana po tanaw para balance lang atong diet guys. Mas healthy ni so transition man nagyapoy baboy gamay. So guys, diri lang ta kutob guys no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Don't forget to like and subscribe. Road to 4,000 subscribers na ta guys no. Daghan kayong salamat ninyo guys ha. So ganahan mo aning recipe guys. Sure ko ganahan pod mo ani nga recipe karang nasa screen. Kana tanawa na ninyo sunod healthy gyapon na kung ganahan mo healthy. Kung dili karing usa mukbang no.
mukbang taglitson kana. Kana tanawa na. Sige guys. Daghang salamat. Bye. God bless. Nami kayo. Wajima. Nami kayo siya guys.